Haybay og sa tanang mga naminaw karon. My story started when I was in first year college. My name is Raver, not my real name. 23 na ko karon. I'm an engineering student. Dugay ko ni graduate kay kanilaging lisod kaya kong first course kikuha, maong gipa-shift ko sa mong department. I met this girl named Cassie. I admit, daghan mo admire na ako kay gwapo ko. In fact, pag high school na ako, daghan-daghan na pod kog natira. I can't blame them kung halinon kayo akong dimples nila. But this girl named Cassie is different. Aside nga gwapa kayo siya, bright pa jud. She was taking accountancy. I get the chance to meet her katong nagka-classmate mig usa ka subject. I can still remember how my world stops the first time I saw her sa classroom. Murag na ay gasunod-sunod nga anghel niya. She was perfect. She was everything a man would ever want. Akong gipanabi sa akong mga amigos sa school ning bayhana, and they said nga nakabantay na pod ay sila ato niya. They challenged me nga kung ako daw to siyang mauyab kay ako na daw ilang bag-ong master. Wala man sad goy bating nawong sa mong barkada. Natamingan lang sad nga parehas mi og hilig tanan, which is sayaw. Unya timing nga mga arangan mi og nawong tanan. Sumurag competition dyan na namo permi ang babayi. In short, pagwapahay mi uyab. Sa mga na to, nisugod na kog diskarte. While di klase mi, gituyo dyan na ko siyang taparan kay mangutan na kunuhay if naabay assignment. Mutubag raman pod pero wala yu smile ang nawong. Sa ako na ato, ahaka, hard to get ning bayhana. Pero wala jud ko ni give up. Every time na iklase kay siya jud ako ang pangutanon if naabay assignment. Until one day, nakistorya me. Ako siyang giingnan, nga hello miga, gopahagod ni mo karon. Mitubag siya ga, wala tay assignment. Mitubag ko, ha? Kay bo mo kung wala, ganahan ragani ko i-remind ka nga gwapa kay ka. Yan mitubag siya, nga I know gwapa ko. Now get lost. Mitubag ko nga, maldita ha oy. Friends na good ta. Sige na. Iya kong giingnan, nya na ko makig-friend ko nimo. Can you promise me nga dili na ka mangutana og nabatay assignment? Mitubag ko nga, promise. Friends na ta. Og misugot siya. Tanungutana ko niya, nga asa day ka magkananan? Mitubag siya na ako, why man, imuha akong librihan? Mitubag ko nga, okay ra, friends na bitaw ta. What our friends are for, diba? Then miingon siya, nga di ko makigdungan og kaon ni moy. Habi pa lang, uyab ta. Ako siyang gitubag nga, uyab dayon? Di pwedeng date lang sa. Then miingon siya nga, so you're asking me for a date? Mitubag ko, yes. If that's what they call it, then yes, I'm asking you for a date. Mitubag siya, nga okay, in one condition. Ikaw ang mananghid sa kong mga amiga nga di ko makadungan og lunch nila kay kuyog ta. So in short, nabuhat dito na ako. Wow kayo. I've never met a girl nga inana ka hard to get. So nadayon na mo date. Nag-exchange siya pod mi og numbers. Every lunch magdungan na jud mi. Comfortable na pod siya nako niya ako mga barkada kay suya kaayo kay nabuhat jud nako ang ilahang task. Ang jackpot pa kay guwapa gyud kayo siya. Before ni end ang first sem, nagka-courage jud ko nga manguyab niya. Unhappy kay ko nga iyaharapod kong gisugot. By the way, ako di iyang first boyfriend, that's why hard to get kayo siya. At that time po, proud kay ko nga uyab na ako siya. She was perfect, bright, guwapa, buutan, og labaw sa tanan, walay lalaki nga dili ganahan siya ha. First year sa mong relationship kay okay kaayo. Gipaila-ila na ko siya sa kong parents, and siya pod, iyahanapod ko nga gipaila-ila sa iyahang mga parents. Gitawagod mi og perfect couple ato sa school kay pareho mi nga guwapo o guwapa, nya talented and bright pa jud. Usahay mag-away-away mi
Pero ginagmay ra kayo. Mas settle ra po dayon. Dahil milabay ang panahon. Pag-abot na mag third year, most 3 years na pod mi ato hapit. Didto ko nagsugod og hangyo niya about anang make love. It took me so many attempts before siya na-convince nga masugot. Kay ako ang first time niya. She was everything for me ato nga time. Until naabot mi og 5 years, ni-graduate siya sa college pero ako wala pa. In other words, dili na pareha sa una nga magsigi mi og kuyog sa school kay ni-graduate naman siya. At first I thought nga okay ra kay at least ni-graduate na siya. Start na sa mong new journey kasi in just a year ako na pod ang mag-graduate. But things became different as the time gone by. Murag akong na-realize nga my entire college day were spent sa usa ra ka babaye. Is that how much she have changed me? Murag nasuya ko sa kong mga amigo nga lahi ray uyab. Murag na-realize na ako nga dako pa kaayong kalibutan. I was starting to doubt if she was the one I would want to settle down. So what I did was ni download ko og Tinder. Akong gitry kung naa ba ko'y makaila dito who would help me think about sa kong situation if kaya ba nako mo cheat niya. So I did. Na ako'y nakaila nga girl from Sibodok. She was 19. Guwapa, puti, hamis, and sexy. In short, madalag ayala. Nagmeet mi ato nga girl, nga gidala ko niya siyang kondo. While namin siyang kondo, I already know unsay mahitabo ato. I know nga after to nga night, dapat mo desisyon ako. So nagka-sex mi atong taga Sibodok. One night stand. I know she was not the type of girl nga dapat uyabon bisag gwapa pa siya. I was very guilty about what I did, and so I decided to talk to Cassie about it. Ako siyang giingnan. This past few months ba, after ka graduate, I realized nga your entire year sa college were spent rayod entirely na tunduha. Sulti ko sa tinoda, wala pa ka napulan ako. Ito bag siya. Ngayon sa man nga question ay? Of course wala. Love, kaiti ka. You're everything to me. Ikaw ang nakauna nako. Ikaw ang akong first nga uyab. O ikaw ang gusto na akong mahimong papa sa akong mga anak kung magminyo na ta. Never ko mapulan nimo. Because I love you. And I will always do. Ug mitubag ko niya, nga have you ever doubted or questioned yourself kung ako na ba jud? What if naapaday lain? It's just that imo na lang gipugos yung self na ako kay dugay na ta. Mitubag siya. Nga what? Never. Never na akong gidoubt akong love nimo. Because I know nga what I feel for you is true. Dili na ako mangita og lain. Because you are perfect for me. Pag mitubag ko, I'm sorry, Cassie. I know nga love ko nimo. And love puti ka. Pero at this point, gusto na akong i-follow ako mine. I'm breaking up with you. Let's give each other space. A time. Let's give ourselves the chance to rethink about everything ba. Because maybe, dili day ako ang right guy for you. And maybe, dili po di ay ikaw ang right girl para nako. Then she started crying ug miingon. Ha? Lain na eh. Nganong kalit man kayo ni? Time? Space? Nganong karon pa man? Nganong karon na ra ka nagsultian na? After everything nga gibuhat nako para nimo? Even akong virginity akong gihatag nimo. Maora yun ay siguro to imong giapas nako no? Wala kay kwenta nga pagkatao. O kay ayo. Sultiin na lunggod ko sa tinuod ko nga naa na kay laing babae. Mitubag ko niya. I fall out of love with you. This past few weeks ako na-realize nga daghan kaayo kog na-missed sa akong life because my life was spent with you ra. I think I just need a space para huna-hunaon kung ikaw na ba dyan. Mitubag siya. No, I'm not giving up on you.
Please don't give up on me, sad. Please, dili ko maka-imagine sa akong life kung mawala ka na ako. Upitubag ko, I'm sorry. Please give me time. Give me space lang sa. That's just what I want for now. She insisted nga dili jud may magbuwag pero namugos jud ko. My first week nga buwag me was great. Daghan gyud chicks, uyog ko sa kumbarkada mo party. Mulaag bisag asa. Atong mga beaches, kuyog ang mga chicks akong amigo. Sa first 4 months, magsige ra gihapon og message si Cassie nako. Nga magpaabot siya nga mobalik ko niya. Wala ra pod nako siya gi-unfriend sa FB although i-hide nako tanan akong post niya. Pero I know ihagya pun to makitan through friends niya. After 5 months nga buwag mi, murag nakabantay ko nga wala na siya i-chat nako. Gimangaw ko sa feeling nga iya akong kuliton. Nga isin ra nako tanan niyang messages nako. Until I have decided to check her profile. Ana siya'y post nga nagunit siyag flower from someone daw. Wala ko ato, deadmar ako. Anyways, at last nadawat na niya. Until after 8 months nga wala na mi, I suddenly missed her. I missed us. I know it was very hypocrite to do, pero ako siyang gi-message kay gusto ko mangumusta. But I end up getting a reply from her new boyfriend to stop bothering her and then gibla ko. Tao kayo na ko pagbasol jud nga gibuhat ko to. When I graduated, I know nga kaybaw siya pero wala na jud ko'y nadawat nga message niya. So I have decided nga doon siya silang balay. Desperado na kayo ko ato. Dili ko katuo nga iyahajud ko nga totally kalimtan. Cause I thought char-chara to nga na siya'y bagong uyap. So when I went to their house, I saw her with her new boyfriend. Ang siyang giingnan, Cassie, can we talk? Bisag kadjut lang good kayo. Please. Nanguta na si Cassie, what for? Ito bag ko niya, I'm sorry. I know unsa kasakit ang gibuhat nimo. It was all my fault. Thank you for the space nga gihatag nimo. The 8 months nga buwag ta ako ang na-prove nga it was really you. It was you that I want to marry. I want to be with you forever. Dito ba siya? Nga what? Are you kidding me? For your information, dili ikaw ang klase sa tao nga dapat higugmaon. It was my mistake nga na in love ko nimo. You don't deserve to be loved. Please go. And don't you ever visit our house. I don't want you. And I don't want to see you anymore. Sakit bitaw ato. Murag kahilantanon ko sa kasakit. Sa labaday nako nga nagpaka-honest ko sa kung na-feel ato nga time. Sa labaday nako nga I just cared for both of our future pod. Daghan kay kog what if sa ato nga time. Sayop lang yun siguro akong gibuhat nga gibuwagan ako siya. I know nga daghan kay mo bash na ako ani nga story nako. Because I know it was all my fault. Pero I have decided to share the story because I wanted you to learn from my mistakes. If you're doubt if siya nagyod ninyo forever, ayaw siya buwagi. You guys need to talk about it. Dili jud lalim ang magbasol. Ladies and boys, mao kana ang confession ni River.